Setyembre 26, 2024. Salmo responsoryo ang tubag. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog, nagaingon ka. Balik o mga anak sa mga tao, kay ang usa ka libo ka tuig sa imong atubangan ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na ug ingon ug usa ka pagbantay sa gabii, tubag. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog sa sunod nga buntag sama sila sa mabalhinong balili nga sa kaadlawon mo gitip pag-usab apan sa pagkagabii malaya og malarag. Ang tubag. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa maong mga adlaw aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa kaluyi ang imong mga sulugoon, tubag. Ini kakadlawon puna kami sa imong kaluoy aron mosinggit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw ug ang mahigugmaon nga pag-alima sa Ginoo nga atong Dios maayo unta magpausbaw sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Ang tubag. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan.